Pray tuyok ya gamay. Kay importante mangupod nato labi na sa ninyo maginikanan mangutana ang bata nganong manguros man ta. So ang uban manguros lang. Pero ang tinuod jud ana kanang manguros ta maunay naa sa Biblia. Ngay min sila nga dili mabasa. Na nasa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nga giingon diha nga alang kanatong giluwas gahom kana sa Dios. Na kumuta na niyo, sabi na mga bata, iligta ko na, ano manguros man ta? Sa Biblia, 1 Korinto, kapitulo 1, versikulo 18, alang ka na itong gilawas, gahom ka na sa Diyos. Gani, dunay panahon nga ang atong Diyos nihatag og silot. So mo man atong Ginoo, di mo man ngalala nga kung dunay badlungon nga di gyud badala unang ang Dios mismo ang nisilot. So kani nga panahon nga gisilotan sa Ginoo, niingon siya mo ni matumabasa sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4. Niingon siya nga suroy sa siyudad sa Jerusalem og butangig patik. Unsa man ang patik sa English gibutangan ni nga butangan diri og cross. Sign of the cross. Butangan og patik ang agtang sa tanan nga nang kupaw og nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Inanusab niya ang uban, sunod kamo kaniya og pamatyan ninyo sa walay ko kaluoy. Pagsilot sa Dios, pamatyan ninyo sa walay ko kaluoy ang mga mulupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon, ingon man ang kabataan o kababainan. Apan ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Kadtong may patik sa Dios. Mao nga diri di ay nagisgot nga kadtong naay patik sa Dios dili apil sa silot. Muna giskutan dire. O pag-abot po dire sa pinadayag, giskutan naman po ninyo pagbalik. Dire sa pinadayag, kapitulo 9, bersikulo 4. Mugya po ni siya ang pagsilot. Kay kani pinadayag, panahon naman ni sa atong Ginoong Kristo. So, pinadayag, kapitulo 9, bersikulo 4. Dinin siya nga, gilidan sila paglaglag sa mga balili o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Dios. O kanang atong pagpanguros mo ng atong patik sa Dios. Timaan nga kita anak sa Dios. Kung naay maingon nato nga kana kuno patik sa demonyo. Munang dili sila manguros. Ang ilang gamiton ana kapitulo 13 dire sa buhat kaning pinadayag. Ang ato ra pong tubag ana, ato rang ipadayon sa pagbasa. Pag-abot sa kapitulo 14, nagisgot diha nga kita doon na kita patik. Patik sa Dios. Mga bata munang krusan sa pare. So na sa pinadayag kapitulo 14. Unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion uban ang 144 katawo. Kansang mga agtang gisuratan sa iyang ngalan ug ngalan samahan. So doon na tayo patik sa Diyos mo nga ang pari unang mukuro sa bata. So patik na nato nga kita mga anak sa Diyos. Ug tungod kay kita mga anak man sa Diyos, magiskot po tabahin sa atong pagpakigbisog karon sa atong sa kaaway sa Diyos nga mo ang demonyo. Pinaaman sa kalibutan. Muna nga matod pa diri sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 10 mo nagingon sa katapusan liguna ang inyong kagalingon diya sa pagpakigiyusa sa Ginoo pinagi sa iyang dakong gahom isulob ninyo ang almadura nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga limbong sayawa.
Kay wala kita makigaway batok sa mga tao, kundi batok sa mga daotang espiritu ng gahom diya sa kalangitan, sa mga hari, sa mga nasa gahom, ug sa pangulo ning kalibutan na sa kangitngit. Busa isulob ang tibuok armadura sa Dios. So gitudloan ta ni ana. Ug tungod ana, kita sa simbahan doon natay pag-ampo kang San Miguel Arcangel. Panang sa misa. May magsabi kita bangi kami sa pangguwatan. Nganom ka naman siya. Muna'y na-address sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 7. So muna'y panghitabo. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa anghel niini, sa Satanas. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini o gipanghinginlan sila gikan sa langit. Kinsay nakig-away nila? Si Miguel, Arkanghel Miguel. Gitambog ang dakong dragon ang karangbitin nga gingan lagyawa o Satanas, nga maoy nanlimbong sa tibok kalibutan. Itambog siya uban sa tanang anghel niya ngadto sa yuta. Mao nga kay naaman diri sa yuta, naaman diri sa kalibutan, mo nga gitudloan gid ta sa kanunay nga pagampo. Ug ang ginikanan mao'y mutudlo samtang nagdako ang bata sa pagampo sa atong Dios, pagila sa atong Dios. Mo nang natay seminar aron nga kitang mga ginikanan makatudlo sa atong mga anak. Pagampo sa atong Dios kay naata sa pakigbatok, pakigira karon batok sa demonyo. Kay ang ilang trabaho pukanon gid ta aron maapil ta nila sa pagsilot. Mga maningkamot ta kay kapilion man ta sa Dios, asa man ta sa impierno, sa langit. Kung sa langit ta mo nga masigit ta kampo manang nagpabunyag mo. Kay kung sa impierno dili ka na magpabunyag ta. Kung sa impierno atong gusto. Pero kay kung mangandoy ta og langit, kay musugot sa dili mamatay mo gid ang tao. So pagkamatay nato, so paingon ta sa hukom. Kung dili ta gustong maimpierno, mao nang magsunod ta sa tudlo sa simbahan. Unya ka ng bata, pakumpirmahan, musimba, kung makasalata, doon tayo kumpisal. Mabasa ba sa Biblia ang kumpisal na Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6. Nanay kang na mabasa na. So muna yung mga pagtulong simbahan nga gisunod nato, kay muna yung mga pagtulungan ni Kristo aron kita mo kalahutay sa maong pangubatan diri sa kalibutan. So importante kay nato na mga Katoliko.